Aron patas ug transparent ang operasyon, gipakita sa mga pulis nga miyembro sa Malalag Municipal Police Station nga panguluhan ni Police Captain Diosdado Niones II ang mga nakumpiska nilang mga ebidensya. Una, ang cellphone. Diin pagkuha sa casing, nakitaan sa mga pulis ang gipalugpitan nga nakasashe sa gituhang shabu. Gilas sa mga pulis ang suspect nga si Jesus Nelmuda Baron, 61 anyos, residente sa Purok 5, Barangay Bolton, Malalag, Davao del Sur, kung asa gihimo sab sa mga pulis ang operasyon bandang alas 9:12 kagabi, Mayo 22. Nasignitan ug napalitan ang suspect og balor 5,200 pesos sa gituhang shabu subay sa street market value. Gisakay sa mobile patrol sa PNP na nakaposas ang suspect nga napriso na karon sa Malalag Municipal Police Station. Ang suspect mag-atubang og kasong paglapas Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Buot karon sa kapulisan sa Malalag na magpabiling drug-free ang munisipalidad nga gideklara na sa PDEA ug ubang ahensya sa gobyerno, mao nga dili sila musugot nga mobalik ang operasyon sa illegal nga droga sa lugar.